Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mapasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpangasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkakuliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Bagets kagina for Morales and then my partner there si Wandy Tayad. Okay, asap kita ha? Always say a prayer. Maugini una sa tanan may gala. Ang atong pagampo, pagpasalamat ito sa lamang magagawam kita ang kitag may grasya. Okay. Bueno, di na lang ta maglangan may gala. Ang suwatan po karotong atagan o pagtagad. Pinadakin ni Jesus sa kababae nga mapatawag lang singat nga sali o kini ato karong dua may gala. Ibawatan nga dua sa radyo ni Ray Arellano. Atong sender si Kini akong problema tungod ni sa kabuang sa kumbana nga padlungon kaayo. Di man ako siya maldito. Buat sinanggo lagi kaayo. Pero tungod sa mga kabuang, murag na apektahan ang akong anak. Pero arong inyot yung masabtan ang sugilanon, ingon ini ang istorya. Ay, dumutoy. Minaw, ha? Ganim gara-gara ni mong panungog. Ingna na yun ko, ha? Kay, piti lagi na yun, sulti lang ko. Suga kung tatay dadong bagsiki day, bagsiki oh. Tural. Ako na ba ni? Busa ikaw, anak tago ka. Mga kinang lang, may nagsik, ha? Ay, apa pinayot? Kasabot ka? Bayot ko taon, dakor kong lawan, yung bayot ko. Kana, Ako na sila. mo na isog. Ako sa una sa gamay pa ko. Sus, hadlo ka na ako. Ako bagsik sa muskilahan sa una. Pero may kong patawag sa prinsipal mo. Yawa din mo tino. Oh, ako pa? Lagi pa buang lagi na ako. Oh, patay. Kining tay, tinuon na tay, nga kanang patay, mugahi. Ha? Mugahi ko no, basta patay na. Oh, tinuon na. Mugahi ka na basta patay na. Pero dili tanang gahi, patay. Kung sa man na tay. Unya na lang. Ibawra ka unya. Unya na lang. Satiaan na lang unya ka. Kado. Nanay tay ay. Nanay mo. Ay. Makal. Kay mas Kung na naman sa gitudlo ng Magsip mong na anak, ako. ha? O tay, Imo na sa nang gitudlo ang mga kabuang ni mo? Abuang ko, dili kang oy. Kitudluan ko ni parte sa eskwela nila. Sa ila pa mga leksyon. Sa mga na gitudlo ni mo? Mura sa ka nakagraduate kang elementary na? Bitaw, ako ka-graduate kay inangkam ko sa mga maestro. Iman siya gusto nga maato ko sa lahing maestro. Sabad ya, oy. Di itsyo ka mabalhin kasi sige magkakahagbong. Ay, mungi sa tani. Oy, Botoy. Nay, Sa gitudlo ni tatay ni mo para sa inyong eskwelahan? o anay, kanay. Iya kong itudlo anay. Unsay kulor anang mga bananas. Green ko no. See? Kamao na. Unsa pa? Na yellow. Good na, good. Bright kayo anak na ko na. Unsa pa? Brown ay. Brown! Dali sa akin nga brown na dong! Ano di hinog niya? Sa? Karang saging linong ako no nay. O, hinog ako. Uy, biya ninyong Right, duha. right kay tatay. Brown sa. Ilog na, Botoy, oy. Tuo sa ganay mong amahang ano? Kaligo na dito! O nay. Ako gang, manako. Sige na! Manako kilamos. Kaligo dito! Kadingo na pa kayo kastanan. Kakidor. Pitanor. May kay nagdadyo kag sista. Naunsa, di ba mo yung maon ni mong kanahan basta magtapok na kitang tulo si Pariinot. Kansa di dahil ta. Ako lang kay pislang oro ba kayo karon? Kansa di ba mo kumakansad di dahil ta. Pislang oro ba kayo ko? Mo na pre. Kay, uwa pa ta mga minyog sa'yo. Madayon, ng
unta ang banda ba? Banda na itong gitukod sa una. Banda banda. Lagar ako'y kuwang na to. Unsa ganito nga sa banda na to sa una nga ug nadayon pa to pre? Ito? Banda ukot? Unsa? Way pamahaw. Na, imo na, ba way pamahaw Way no? pamahaw? Di ba? Way pamahuban. Mao lagi ko no? Oh, sige, sige. Ay, dili. Usa ba dai? Dili way pamahaw, way paniuto. Ay, sige. Gilisdan to na to. Way pamahuban na to sa mo ba? Totoo, no? Well, yeah. Gilisdan to na to, kailangan ipaminahon. Mura ta ito. Bitaw sa Mura tayong mamista. Pati sa kayo ito paminahon, way pamahaw ban. Unsa ganito Ay, nagigilis na to dai. Gilisan to na to. Anindot. Pasmo ba? Na, sabot. Magyong wat na madayon, oy. Maganda daw. Biharang pislango ko. Uli mo master ah. Oh, Ana. sakto na. Kinawandi ko. Balik ko. Sakto na to, eh. Okay. Dok Butoy. Dok. Uy, hala. Uy, naunsa ka bang bata ka? Uy, Ano man ay. perfect na naman ko na ginuwaan mo. Ano din ay? Bayot ka. Bayot ko. Kisay sultin mo na ha? Sulti ko, kisay sultin mo bayot ko. Kaya nga naman. Ugnoon ako. Mag-gitter. Kapiliba gina ako ninyo eh. Basta ko nakapilin ko gamay. Wa pa gidi ay mo mulupad. Wag mo malupad. Pre, hasta ka pre. Pariya mo ni Al. Ang Oh. kinantang wag mo maluma. Bisag Hasta ka pre no. Wag ipaglupad ang tingog. Ano inot ako. Nilupad na ng kwenta at yung sulo. Pre mo tingog. Wag ipulbas. Pagpagaw lang yapon. Husky boys na ko. Hasta ko, pislango sa ko. Uy, kung musta rin ito si Parilungki, nagkita mo? Alungki lang yapon. Ah, Wow, ano may makita eh. Kamisan pre. May makita. abang nga. Nagkita may kausa. Ibaw mo kung silita mo niya. Lungki yapon. Naunsa Ano sa man? Parilungki pre. May dako ang yung tiil. La, May dako yung tuong kamot. Hastang simot, may dako. samot. Ano ko? Iya kong kisultihan nga. Babantayon kung taan ang baliti balita. niya sa may iskina. Kaya tawaan ko na. Kanang baliti diha. Oh, Ha? Ingos pa rin lungti. Oh, nga may agi ko nun siya diha, gabi ang dako. Oh. Pag agi niya, napandol siya sa may gamit ang gamot ba? Gamot na. Napandol siya sa gamot sa baliti. Oh. Oh. Ug tungod siyang kalagot, Oh. iyang patiran ang punuas baliti. Yaman. Ya. Binuang. Pagkaugma, may dako, may tiil. La. La. May balik sa dito baliti, Oh. pag abot niya dito sa punuan, iyang gisukmag. Sukman. Oh. Sa tuon niya kamot. Tuon niyang kamot. Oh, nya. Pagkaugma, may dako mang tuon niyang kamot. Ginuo ko. Unya, may balik siya sa dito sa punuas baliti. Sukman. Dili naman sa kapatid, kaya may dako man yung tiil. Oh. Nga, dili na sa kasukmag, kaya may dako na po na yung tuong kamot. Iyang gibuhat, Ano sa bang? iya na lang giludan. Ano siya? Ala, agoy. Kuy. Usa. Pagkaugma, Pulit-pulit ang sulti ti. Ah, sige. burot na yung simot pagkaugma, may dako yung baba. Tinuod ka pre. Tina. Ano yung sulti pre, lungke pre? Kani ako na sini. Ano Oh. Nya. Oh. Oh, nya lagi. Mo ni sulti niya. Oh. Oh, mi parog man ka, pre. Usa man ka? Uy, usa asa ka? Asa man ka? Gali na tinuod pre bida. Parog ka. Kapit Oh. ang patagua lagi na si Parilongki na ako gyud tanawa niya. Ano naman, asa man ka? Oh, matukos baliti. Ihiyaan ko to. Oh, sa... Muda ko among ihi na. Muda ko. Basta dili ka rin ako ang ako ah. Mira, patagua lagi na si Parilongki na ako. Patagua lagi na siya. Baka ihi ka Gamay na na ibo, pre? Busugal ka kung pag-ihi sa baliti kung nako pa de. Tidak.
gipakitang mga lihok sa akong anak. Murag bunga ni sa binuhatan sa iyang amahan nga mura bag iyang gitudluan sa mga hinanggaw. Ako lang yung gibantayan ang akong anak. Butoy. Pinaunsa kong hinahinay da kaon. Uy, wapay kaos tatay nimo. Kada kong kaon ani bataa. Uy, Nay, unsa man taon ka nay? Oy, baboy kun way gana mo kaon, mag-uol ka. Unya kun mo kaong mayong baboy, malipay ka. Pero ako kun mo kaon kung mayo, masuko ka. Kinsa man day anak ni mo nay, ako ang baboy. uy, milagro. Si Butoy may eskwela na? May ka na eskwela ka na, Butoy. Ada, pangbaon ra ni mamoy. Ha? Kinuog ko ni mong bataa ka, uy. Sa ato pa, ugwa kay baon, di ka may eskwela. Oo, ang angkon ni eskwela ko ako'y baon. Nya gutumon ko, ikipakaon ako. Kinuog ko ni mong bataa ka taon. Bibi, paniyang yung giga na Hoy, Butoy, matuog ko hayo paglakaw, basig mula ka, di nila kasbay. Sita unta ko. Ha? Sa pabisita? Kasi nagtuloy mo ng pabisita. Si tatay. Talaga ni Dato. Bisa kung sa talaga kitudluan niya mong anak. Uy, Butoy, ayaw paglaag, nakasabot. Ayaw paglaag. Butoy. Oy, Butoy. Uy. Ano tay? Dali. Ano man tay? Nanay ni mo? Nasa yung kwarto tay, tog. Tuos nanay ni mo? O lagi tayo, tog lagi. Kinilakaw at tus kwarto, tuay bag nga gibitay sa kilid sa may samin, Nya tay? pagkuwag kwarta siyang bag. Patay pitaka, taraw pitaka, pagkuha dito, 200. 200 pa, 200. 200 lang tay? Oo, 200 lang. Lako na yung mintra tuog pa nanay mo. Focus na naman, ha? Naana tay, pero kadiyot sa tay ha. Sitsuan sa ninako. Sa? Sip. Tibok 500 man eh. Nya ako sa nipasitsuan kay 200 naman ka imong kuhaon. Sige. Lakaw pagdali. Kay basig magkamatas nanay ni mo. Lakaw na yun. Oh tay. Believe yun ako ni bata na. Liwat yun ako. Kamaog yun. Ay na may mga presensiyon. Bebe, ambi na yun. Dara tayo. Oh, anong kiniraman? 200 akong gingunin mo, 200. Kuhaan mag-tax tay. Napay tax. Ay nagreklamo tay. Be, ako na ni uling sobra ha. Unsa? Tilan mo. Dadong! Ala, Patay. Nakamatas na na mo. patay. Kinsay nagkuha sa kong 500 diris bag, tubag. Gang. Kinsay nagkuha? Ako nay. Gikuha ni mo 500? Di, 200 naman ay. Kamu may ingong tatay. Patay. Animal ka na dong, animal ka. Ako man yung uling sukli sa 500 nay. Kay 200 naman ang gipangayong tatay. Nya, nakamata man ka. Unya lang ko ni uli ay. Sa'yo niya. Unya lang yung katog ni magbalik. Tog dito balik na ikaw. Kaya ako ni uli. Kinsay nagtudlo ni mo ani pagpanguha kwarta, Butoy. Si tatay. Animal juga bisa ng saon dadong. Hastang bata imong giapil sa imong mga kabuang. Animal ka diri marika. Mao na akong problema, ang kabadlungon sa kumbana. Ang mga buhat nga dili maayo gitudlo niya sa among anak. Mo nga nahadlok ko nga basig madahag gid niya ikadako sa among anak. Usaon ko mo kani sila no? Di ko no biyon sa man og kamo ang pasultihon. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Luyat, mandira may ngadlaw. Salamat sa mga
milagro ning kapuntahan. Oo, thank you kay sa tanan nga namati karon kanamo. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw. Ug ingon man, thank you de kayo sa nagpalitan ug nagtumar karon og paniyawan or balkason. Kanunay siyang ipatawag sa principal. Mo sa iyang gitudlo siyang anak. Ang usagyot sa dili maayo nga klaro nga nga pagkatudlo katong gitudloan na yung anak nga kwaon ang bag sa inahan samtang natong o kwaan og 200. Nganong ina naman ang iyang amahan? Wala ang gulo. Oo, lagi. Oo niya. Ang nakanindot trabas. Abilidad sa dyan bata. Unya nakanindot trabas bata kay wa mamakak. Murag Nito nakapuntos ka. ang bata kay wa mamakak. Dati may si papa si tatay may nagtugo nga pakwaog 200. Tulong Ang nagbalik ma kay masipunan po dito 200. Ay gawa ng amahan na. Muna no? nga giparok og maayo si dadong sa asawa sa katapusan sa istorya. No? Oo. Now, panangalitan, kung ingon ani, kita man kung mga amahan, kita mga ginikanan, kita may i-improve sa itong mga bata. Dadong, naagod yung pagkasipat, no? Naagod yung pagkasipat, maigani, kay giparisan sa siyang asawa, nga mo mo badlong niya permi kanunay. No? Muna yung problema ron sa nga ini. Na matod pa kabadlungon sa kumbana ang mga buhat nga di maayo itudlo niya sa mga anak mao nga hadlo ko nga basig madagyo din kadakos madag klaro kayo Maagi inana. klaro kayo Masunod yun. masunod. kinahanglan nga mahilot dayon nimo ang inyong kinaya sa imong bana kay ang mga bata mo musunod time sa ato sining Mabitan. atong ganayan din aron na sa guide no sa Book of Ephesians o sa basahon sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 4 ang ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak kinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan ug ari po ko diri sa the Book of Proverbs chapter 23 verse 22 matod pa dire verse 13. I'm sorry. Book of Proverbs, chapter 23, verse 13. Ayaw pagpanuko, pagpanton sa usa ka bata. Makani ha? Karoy kay ni maigos dadong ani. Dili makamatay kaniya ang bunal, kundili makaluwas hinuon kaniya. Sa to pagtong pamunalan ta sa to mga katiguangan sa una. Sakto gito. Doon ang bagay kanang Pero na maroy ka na. mao dakpon lagi. Oo. Dakpon lagi karon. Ano may balaod nga. Munal ka sa mga anak. Munang ang uban mga bata magsalig na pod. Magsalig? No, Pero magsalig. ka na, Biate Pre, sa Amerika na gisunod. Bitaw no? Oo. Kay dili ko ayo. Oo, mao na nga. Kita biya Pilipino. Ko ambil kita sa Pero tumang kuha lang anak. Biate Pre, ang katong mga Pinay nga namin yung mga Amerikano, ang ilag yung tudlo ka ng kuan yun, ka ng Pilipino yun nga, pantuno ng anak, kay Lagi, lagi yun oo. ang mga anak dito sa gawas, kaysa dito sa tuwa. Kaya nga tuwa ko noon ay tahod, ang mga tao dito sa Amerika, Wait tahod. wag yun. Wait tahod. Sinuwan bitaw. Kita diri naman kuya, Manoy. Ginikanan, tanan, pero ako alang, no? Naam yung mga ginikanan nga, di mayog yun din na, natudluag mga hinanggaw. Kadtong karong mga adlaw ko mato ka sa Uslom kay nagbo ka ng mga bata sa mo isang kanang high school student namin sa grade 12 na kanang mga gagmay bata sa amo kay naman lagi mga tubig-tubigan diri sa amo para garbo na may mga motor kasugat ka ng mga batang podong skilahan ka motor musingkit na may ngapon manang Oh, ano bitaw? may sa grade 12 na dagto na dili syudad mingon din mga batang may gabi manay Damagan ka. oh kablito na ka naising ko Na magkiat ila. kablito naising ko Kana bang magiat mga laki, mga teenager magiat. Ang uban madam agan nga taon sila kasugat kakiat ba? Kiat kayo. Diga ka maumay may. Lahi gyud ko no dito, Ate Pres, na ko nadunggan ng mga bata ko no dito, imbes pabantayon, pagbantay sila na. Pero dito inon ko no, tumadaan og pills ha. Oh, mga babae. Mga babae. Di mo ano, don't forget your condom. Oh, kana ko na ko no. Ano? Para ka ay sila. Grabe ka. Sa nga Liberated. Oh, liberated Sa tayo. atong ila dito nga, don't forget your condom. Dili sa kulain man. Ayaw kalimot pagdagsako. Ano saryo ha? Sa pagdagsa ko. Sama sa ako. Sudlag mga suknon. Sa bukid. Oh, di ba sudlag kumpay? Oh, tinuot na. Dili na tulay magsako sudla. Ang
lang di ba sa ko? Oo. Kondom. Sali, hiluta dayon ang kinaiya sa imong bata. Kanigibasa na to sa Dili, ang amahan ko.